kinagdangop ako katipo, nakaingon ako sa Ginoo, ikaw ang akong Ginoo. O Ginoo, ikaw ang akong bahin, o akong kupa, ikaw mao ang akong swerte. Taigon ko ang Ginoo nga nagatambag kanako, bisan sa kagabio nagapahimangno kanako ang akong kasing-kasing. Gibutang ko kanunay ang Ginoo sa akong atubangan. Kung nanta siya sa akong tuo, wala ko'y kahadlukan. Usang akong kasing-kasing nalipayog ng akong kalag nagasadya. Ang ako usab nga lawas nagapabilin diha sa pagsalig. Kay dili nimo biyaan ang akong kalag dito sa kahiladman. Nitugot mo nga ang imong butang alagad madunot. Ikaw ang akong kapiling, O Ginoo. Tugtuan mo ako sa dalan ngadto sa kinabuhi, sa kapuno sa mga kasadya. Diha sa imong tuong kamot, hangtod sa kahangturan. Ikaw ang akong kapiling, O Ginoo. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Galacia. May kagawasan kita tungod kay gihatagan man kita kagawasan ni Kristo. Busa, pabilin kamo nga dili ulipon ug ayaw na kamo paulipon pag-usab. Apan kamo, mga igsuon, gitawag aron makabaton og kagawasan. Apan, ayaw himoa ang inyong kagawasan nga pasangil aron maghari kaninyo ang lawas ng pangandoy. Hinunua, pag-alagaray kamo uban ang gugma, kay ang tibuok balaod na tingog sa usa lamang kasubot. Higugmaa ang imong isigtao, sama sa imong kaugalingon. Apan, kung kamo magpinahitay ug magtinukbanay sama sa mga mananap, pagbantay nga dili kamo mahurot pagkalaglag. Kini ang akong isulti kaninyo. Paharia ang espiritu sa inyong kinabuhi, ug ayaw katumani ang pangandoy sa tawhanong kinaiya. Kay ang tinguha sa tawhanong kinaiya, supak sa tinguha sa espiritu, ug ang tinguha sa espiritu, supak sa tawhanong kinaiya. Nagkasumpaki kining duha, busa dili kamo makabuhat sa buot unta ninyong buhaton. Kung buot unta ninyong buhaton, kung espiritu mo ay magmando kaninyo, dili na kamo ilalom sa balaod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
mana kaninyo. Ayon sa kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Ikaw ang Ginoo. Sa nagkaduol na ang mga adlaw nga si Jesus hapit na mukayab sa langit. Ihukom siya pagadto sa Jerusalem. Mipadala siya og mga sinugo nga nag-una kaniya ug nangadto sila sa usa ka balangay sa Samaria aron pag-andam sa tanan alang kaniya. Apan nagdubili ang mga tao didto sa pagdawat kaniya. Kay dayagman nga nagpadulong siya sa Jerusalem. Sa pagkasayod dinhi sa mga tinun-an nga si Santiago ug si Juan, miingon sila, Ginoo, buot ka ba nga musugo kami nga mag-ulan og kalayo gikan sa langit aron malaglag sila? Si Jesus milingi o gibadlong sila. O may padayon sila paglakaw ngadto sa laing balangay. Samtang naglakaw sila, mayo sa katawo nga miingon kang Jesus, musunod ako kanimo bisan asa ka moadto. Si Jesus miingon kaniya, ang mga milo may taguanan, ug ang mga langgam may mga salang. Apan walay kahigdaan ug kapahulayan ang anak sa tao. Ug mingon ang tao, Sir, muuli una ako aron paglubong sa akong amahan. Si Jesus mitubag, pasagdi ang mga patay nga maglubong sa ilang mga binatay. Apan ikaw, lakaw ug iwali ang gingharian sa Dios. May laing tao usab miingon, musunod ako kanimo, Sir. Apan tuguti una ako pagpauli aron pagpanamilit sa akong banay. Si Jesus mingon kaniya, kinsa gani kadtong musugod pagdaro ug unya magpunay lingi dili angay sa gingharian sa langit. Ang ebanghelyo sa Ginoo.